Kumusta higala? Gikuyawan ka ba sa atong panahon karon? Nahasol bang imuhang galamhan? Nanisturbo ka ba sa mga panghitabo sa atong palibot karon? Ug nawala na ba ang imuang peace of mind? Tara, atong hisgutan mong higala kung unsay atong buhaton aron ang atong peace of mind dili mawala gikan kanato bisan pa taliwala sa nagkaguliang nato nga kapanahonan karon. The title of this message I would like to share with you today is about peace like a river. Atong pamalandungan mga higala ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Pilipos kapitulo 4 bersikulo 6-7 ug 8 sa atong mga Biblia. Dinhi atong kuhaon mga higala mga kaigsoonan ng atong pagpamalandong kung unsay atong buhaton para nga ang atong peace or peace of mind or peace of God magapadayon o magapabilin bisan pa man taliwala sa nagkaguliang nato nga kapanahonan karon. Philippians 4, 6, 7, and 8, English translation, English Bible, easy to read Bible translation. Don't worry about anything, but pray and ask God for everything you need, always giving thanks for what you have. And because you belong to Jesus, God's peace will protect your thoughts and feelings. His peace can do this far better than our human minds. 8. Brothers and sisters, continue to think about all that is good and worthy of praise. Think about what is true and honorable and right and pure and beautiful and respected. Praise God. Kung inyong notice mga higala sa pagbasa ko pa lamang, ang magsusulat nga mao si Apostol Pablo nagahisgot og tutulo ka mga dagkong butang. Ang unang dagkong butang ay ang hisgutan is in verse 6. Naghisgot siya mga higala og worry. Ang iyang subject in verse 6 is about worry or worrying. In verse 7 ang iyang subject mga higala nagahisgot siya og peace of God or peace of mind. And in verse 8 mga higala kung atong nabantayan nagahisgot si Apostol Pablo mahitungod sa to ang minds or ato ang thinking. Kining tutulo mga higala kung atong dig deeper ang ato ang pag-analyze ni ining mga pasahe sa kasulatan. Ang apostol nga dinihugan sa Santo nga Espiritu adunay buot niyang ipasabot mga kaigsoon ko kahigalaan nga rika nato sa atong kapanahunan karon nga mga importanteng mga butang na kinahanglan gayud atong masabtan og maayo so that ang ato ang peace of mind mga kaisunog kay galaan magapabilin sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi bisan pa magunsay mga kahitabo sa atong kapanahonan karon. These three words, worry, peace of God, ug ang ato ang mind, they are kung atong i-analyze pagmaayo. They are interrelated to each other. They are interconnected with each other. Unsay buot ipasabot ni Pablo mga kaigsoonan ko sa paghisgot niya ni ining tutulo? Ang buot niya ipasabot mga kaigsoonan ko, kinahanglan atong masabtan na ang ato ang worry in verse 6 or peace in verse 7 depende kini mga kahigalaan sa ato ang gitawag nga mind setting. Kung ang atong mind setting plastado sa pulong sa Ginoo, hayan nga ang resultado nini mao ang peace of God in verse 7. Pero kung ang atong mind setting wala maplastar mga kaigsoonan kong kahigalaan, ang resultado usab nini mao ang worrying in verse 6. Nakita ninyo
verse 6, verse 7, and verse 8, these three verses are interrelated with each other. Ang peace sa ato ang tagsa-tagsa ka mga huna-huna, o ang anxiety sa tagsa-tagsa nato ka mga huna-huna, nagadepende kini mga kaigsunod kong kahigalaan sa estado sa ato ang minds. Buti pasabot, ang anxiety or ang worry o ang peace, mga kaigsunod kong kini silang duha, parihas, gikan sa atong huna-huna. Mubari lamang, mga kaigsunod kong ang resultado, mo negative or mo positive ang result, mo peace ang result or mo anxiety ang result, sa ako nang gikaingon, nagdepende kini sa kahimtang sa ato ang mga minds. Nagdepende kini sa kahimtang sa atong tagsa-tagsa ka mga huna-huna. So karong hapon na akong i-share sa inyo ha, kung unsay atong buhaton ngari sa ato ang mga huna-huna, parang ang peace of mind mga kaigsunan ko magapabilin sa tagsa-tagsa nato ang mga kinabuhi despite o in spite sa mga panghitabo sa atong palibot karon mga kaigsunan ko kahigalaan. So dili ko magdugay, adunay tutulo lamang ka mga butang guidelines gikan sa pulong sa Dios kung unsay atong buhaton sa ato ang mga minds or unsay atong himuon para nga ang peace of mind ato kini mabatunan mga kaigsunod kong kahigalaan sa ako nang gikaingon bisan pa man taliwala sa nagkaguliyang nato nga kapanahunan karon. So number one mga kaigsunod kong kahigalaan nga atong himuon para nga ang ato ang peace of mind magapabilin. Number one, limit your thoughts. Limit your thoughts. Dinhi sa akong gibasa mga kaigsoon ko si Apostol Pablo nagatudlo sa mga magtutuo dito sa Pilipos sa paghuna-huna sa mga butang ato pa sa pulong sa Dios nga atong nabasa mga butang nga adunay good reports buti pasabot mga butang nga maayo no? Akong basahon sa Bisaya Pilipos 4:6 ano 8 nag-ingon ang pulong sa Dios sa katapusan mga igsoon bisan unsang butang nga tinuod bisan unsang butang nga dungganon bisan unsang butang nga matarong bisan unsang butang nga ulay bisan unsang butang nga hiligugmaon bisan unsang butang nga maayong pamation kung aduna may pagkahalang don kung aduna may pagkadalaygon huna-hunaa kining mga butanga. So kining mga butanga lamang ra dapat ang atong huna-hunaon mga kaigsunan kong kahigalaan para nga ang atong peace of mind dili mawala gikan kanato. Kay kung atong pasagdan kining atong huna-huna atong entertainon ang tanan nga musulod sa atong huna-huna mga kaigsunan kong maokin ni sila ang mukawat sa atong peace of mind. Bisag unsa na lang ang atong paminawon, bisag unsa na lang ang atong huna-hunaon, mo kini sila ang mukuha sa imuhang enerhiya. Mo kini ang mukuha sa imuhang kusog. Hangtod nga maluya ka na o mawad-an sa paglaom. Mao nga atong huna-huna mga kaigsoonan ko ato ni siyang kontrolon. Ato ni siyang ilimit ngadtos mga butang matod pa sa pulong sa Dios. Ngadtos mga butang nga adunay kadungganan. Ngadtos mga butang nga tinuod. Ngadtos mga butang nga matarong, ngadtos mga butang nga ulay, ngadtos mga hiligugmaon nga mga butang, o ngadtos sa mga maayong pamation nga mga butang. Matupan ni Apostol Pablo, huna-hunaan ninyo kining mga butanga. E kung atong pasagdan ang atong huna-huna, bisag unsay mahuna-hunaan atong entertainon mga kaigsoon kong kahigalaan, na maokini siya ang mukuha sa ato ang peace of mind. Hangtod, malibog ka na, mahasol ka, di na ka magkadimao sa imuhang kinabuhi mga kaigsunan ko. Daghan ng mga dili maayong butang imong maangkon nining maong kahimtang. So kinahanglan natong ilimit ang atong thoughts, dili ta magpataka og huna-huna bisag unsa na lang mga kaigsunan ko ang atong huna-hunaon. Kadto lamang mga huna-huna nga maayohon ang mga bad nga mga panghuna-huna, di nato na entertainon maunay makawa sa imuhang peace of mind. So kung atong dugangan ang mga listahan ni Apostol Pablo dinhi,
sa Pilipos 4:8 nga matod pa niya, think only of these things sa lain nga translation. Kini lamang mga butang nga ang hunahunao ninyo. Kung ato pa ni siyang dugangan, na, mauna na makapasamok sa imong hunahuna. Mauna na ang mukonsume, mukawat, mukuha, mupaluya kanimo mga kaisun ko, mawad-an ka sa imuhang peace of mind. Ikaduha mga kaisun ko kay galaan, atong himuon. Parang ang atong peace of mind magapadayon sa tagsa-tagsa nato ka mga hunahuna. Leave it to Jesus. Leave it to Jesus. Kung unsang imuhang giatubang, kung unsang imuhang makitaan, kung unsang imuhang gibati, ipasa Diyos na siya mga kaigso ng kukigalaan. Nahinom ako sa istorya dito sa Marcos Kapitulo 4, versikulo 35 ng 40. Samtang nga itong ginong Jesus, kauban sa ihang mga tinunan naglabigar, gikan din hiani nga daplin sa dagat o sa lanaw, ngadto sa pikas, daplin sa lanaw. Matapos bala ang kasulatan, giabot sila o kalit nga miabot ang makusog nga hangin o midagko ang mga balod, mga kaigso ng kukigalaan. So matapos bala ang kasulatan, ang baroto nagsugod na pagkiling-kiling hangtod nga daghan na ang misulod nga tubig sa maong nga baroto. Ang mga tinunan sa atong Hesus Kristo nga hadlok sila, nga lisang o hangtod na mga kaigsan ko, usa kanila ang midalagan ngadto sa ilalom sa baroto. Matod pa, no? Diin dito ang atong Ginoo nagkatulog. Ilang gipukaw nga magtutudlo, matod pa ni atong maong tinunan nga nagpukaw kang Ginoong Hesus, magtutudlo, wala ka bang masayod nga hapit na tang mga matay. So yung ipokaw nga itong Ginoong hapit na tang mga matay, matupan niya, pertigin nilang kuyawa, pertigin nilang lisanga, mga kaigsan ko. Nakalimot sila nga ang Ginoo nga nag-uban-uban sa ilaha, gamhanan nga Dios. Nakalimot sila nga ang ilang gikauban, milagroso nga Dios. Makahimo sa bisan unsa nga iyang gustong buhaton, mga kaigsan ko, kikalaan. Nakalimot sila ni ini. Mahinungdan nga nangalisang sila, matupas bala ang kasulatan, nangahadlok sila. Nakalimot sila pagtanaw kang Ginoong Hesus as their Savior, as their Rescuer, as their Responder. Nakalimot sila mga kaigsunan ko. Kita mga kaigsunan ko, sa atong panahon karon, atong hinumduman kanunay nga ang atong Ginoo nga atong gipangalagaran, ang atong Ginoo nga atong gituohan, Dios siya nga milagroso, Dios siya nga makahimo sa tanang matang, Dios siya nga makahimo sa pagprotehir, pagpanalipod, pagtabang kanato mga kaigsoonan ko, kung unsa man nga mga storms of life nga atong pagasagubangon, ang atong Ginoo uban kanato og dili ta niya pasagdan. Atong ibutang na sa atong hunahuna, mututok ta kang Ginoong Hesus, ato siyang lantawon. Dili na to pukusan ang mga panghitabo sa atong palibot kay makawala na sa imong peace of mind. Nahinumdum ako usab ni atong maong hinubay sa Biblia, kabahin na kang Pedro nga milakaw ibabaw sa tubig. Samtang sila dito sa laod, matupas bala ang kasulatan sa pagpanagat, nakita nila ang atong Ginoo naglakaw ibabaw sa dagat. Ang ubang mga tinunan na kaingon nga abat, pero hangtod ilang nailhan mga kaigsoonan ko nga ang atong Ginoo di ito naglakaw ibabaw sa dagat. Dayon si Pedro misinggit, magtutudlo kung ikaw ka na, palakwa ako. Naingon ang atong Ginoo, dali lakaw. Matupas bala ang kasulatan, mi naog si Pedro sa baroto mga kaigsoonan ko og milakaw. Nakalakaw yun si Pedro padulong sa atong Ginoo. Pero matod pa sa mga hinubay, sa paglingi ni Pedro ngadto sa dagko nga mga balod, misugod usab siya sa pag-unlod. Sa dihan atong kuhaon ang atong focus ngadto kang Jesus, ngadto sa Ginoo, ngadto sa Dios, mga kaigsoonan ko, og ibalhin nato ngadto sa mga panghitabo sa atong kapanahunan karon. Ibalhin nato ngadto sa mga kaguliyang sa atong kapanahunan karon. Hayan nga mulayas ang imuhang peace of mind, mawad-an ka sa imuhang kalinaw, sa imong hula-hula. Pero kung imong ipunting, kung imong itutok lamang, kung imong isalig sa Dios ang tanan, ayaw pag-imind kung unsang imuhang nadunggan, ayaw pag-imind kung unsang imuhang nakitaan, kundi imind lamang nimo mga kaigsoonan ko na ang Dios gamhanan
ug makahimo siya sa pagtabang kanimo any time of the day. Ang imong peace of mind hayan magapabilin gayon diya sa imong kinabuhi. Ikatulo mga kaisun ng kukigalaan ng atong buhaton para nga ato ang peace of mind magapabilin sa tagsa-tagsa nato ang mga huna-huna. Learn to look at the positive point of view. Kung unsa man ang imo nakita, kung unsa ka pangit, kung unsa ka makuyaw, kung unsa ka makalilisang ang imuhang namatikdan, mga kaigsunan ko, learn, bansaya ang imuhang kaugalingon, tun-i ang pagtanaw lamang ra sa mga maayong point of view. Matupas maong panultihon, matupas usa ka magsusulat, in every negative scenario, there is always a positive point of view. Iman ina. In every negative scenario, there is always a positive point of view. Bansaya ang imong kaugalingon higala. Kung pangit man ang imong nakit-an, kung unsa man ang imong naobserbahan sa atong kapanahonan karon, tan-awa ang positive point of view ni ana. Romans 8:28 nag-ingon ang pulong sa Dios. All things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. Kita sayod nga ang tanang mga butang masig katabang alang kanilang mga nahigugma sa Ginoo. Ang Dios nga atong gipangalagaran mga kaigsoonan ko, He is able, sa ako nagkikaingon, to turn upside down kung unsa man ang negative scenario na imong namatikdan, kung unsa man ka negative ang scenario na imong nakit-an sa imuhang palibot karon. God, remember always that God is able to turn it upside down para sa imong kaayuhan. Ang Dios gamhanan, makahimo siya sa pagliso sa tanang mga panghitabo. Inay makadaot ka nato, makahatag Hinuon ka nato kini og kaayuhan. Maunay atong tanawon mga kaigsuonan ko. Nainumdum ko sa maong istorya. Adunay usa ka dato o hari sa giharian mga kaigsuonan ko. O adunay siya usa ka sulugoon. Kini nga hari hilig yun siya mag hunting og mga wild animals. Iyang dakpo ang mga wild animals o niya iha kining buhion. Ganahan siya magbuhi mga kaigsuonan ko og mga wild nga mga animals. So usa kay kayo ni ana, samtang sila dito sa bukid, sila rang duha sa iyang ulipon. Ang iyang ginabihimo mga kaigsoonan ko, siya ang magtudlo kung asa sila magadto. O niya ang iyang ulipon usab mao ay magabasbas. Kay grabe man kabagnot, grabe man kadaghang mga sagbot kakahuyan. Kung asa siya mutudlo, adto po dito magbasbas ang maong ulipon. Kay dito sila mangagi mga kaigsoonan ko. Pagtudlo siya ang agalon na rin padulong, nagbasbas ang iyang ulipon. Nagtudlo na po ang agalon na rin na po sa pikas, gibasbasa na po na sa iyang ulipon. Hangtod na kadugayang tudlo-tudlo mga kaigsoonan ko sa iyang agalon, natigbasan ang tudlo sa maong agalon. Naputol mga higala ang tudlo sa agalon. Perting sukoa sa agalon mga kaigsoonan ko, kay natigbasan ang iyang tudlo sa iyang ulipon. Ayang gihimo mga kaigsoonan ko kahigalaan sa iyahang kasuko, sa iyahang kalagot, iyahang gikuha ang sundang sa iyahang ulipon, giguyod niya ang ulipon mga kaigsoonan ko kahigalaan, o iya kining gihulog dito sa dako kayong nga gahong, gihagbong niya dito, gitulak niya dito ang iyahang ulipon sa iyahang kasuko nga ang iyahang tudlo na tigbasan. Siya na lang mag-isa, padulong siya sa unahan. Naglampas-lampas siya dito padulong sa unahan, iyang ginapangita mga kaigsoonan ko kung asa ang mga wild animals. Samtang siya nagapadulong sa unahan, nadakpan siya sa mga tribo dito sa kalasangan. Kitan man siya, gidakop siya sa mga tribo mga kaigsoonan ko. Kanya kini nga mga tribo, mangao ni sila og tao. So gidakop na, gidakop siya mga kaigsoonan ko, pila ra may istorya. Sa dili pa nila kaunon, ila una nga ihalad kini ngadto sa ilahang Dios-Dios sa mga tribo. Gigapos nila ang maong hari, gigapos.
paghuman nila pagapos mga kaigsunan ko, ilan na untang patyon, ilan ang dunggabon sa ilahang bangkaw. Hawid na silang mga bangkaw tanan ka ilahan ng dunggabon ang maong agalon mga kaigsunan ko. Karon usas mga tribo nakit-an man ang ihang tudlo, tudlo sa agalon man nakit-an man nga putol. Singgit ang usa ka miyembro sa tribo nga dili pwede ni nga atong ihalad, dili pwede ni nga atong patyon. Kay dunay kulang. Bawal man sa ila mga kaigsunan ko nga maghalad sa ilang Dios-Dios nga dunay depekto. Kinahanglan perfect man gyud ang ilang ihalad. Wala gyoy ikasaway. Kompleto ang part sa lawas. Nya kini kinatigbasan man di kulang nag isa ka tudlo. So may declare ang maong kapitan sa tribo mga kaigsunan ko nga ato ning buhian, dili pwede na to ni nga ihalad kay kulang ang ihang kamot. Dagan ang maong agalon mga kaigsunan ko, pirtigin ang dagan, balik sa siyang agi, balik sa siyang agi. Pirtigin yang lipaya, balik sa siyang agi. Gipangita niya ang iyang ulipon kung asa niya gihagbong. Pag-abot niya sa gahong mga kaigsunan ko, may ambak siya. Ambak siya dito sa gahong niya, pirting kuyawa po siyang ulipon. Abi niya, abi siyang ulipon, ugtiwasan siya ba? So, kurug-kurug ang iyang ulipon kay patay niya si agalon. Tiwasan ko aniron. Abi ninyo kung sa gibuhat sa agalon, iyang gigakus o maayo ang iyang ulipon. Iyang gipasalamatan na iyang ulipon, mga kaigsunan ko kigalaan. Salamat kayo. Kay imong natigbasan ang akong tudlo. Kay kung wala pa nimo natigbasan ang akong tudlo, kumpleto unta ang akong lawas. Sigurado gyud nga mahalad ko sa mga tribo, sigurado gyud nga kaunon gyud ko nila karon. Wa na unta ko karon. Salamat kayo kay natigbasan nimo. Ang ulipon pod mga kaigsoon ko, grabe pong pasalamat niya. Mahal nga agalon, salamat pod kayo. Ingon ang agalon, ganong pasalamat mo po ka na ko. Salamat kayo nga imo po kong gihagbong diri sa gahong. Kay wala ko nimo diri gihagbong sa gahong, ako ginuntay makaon kaya ko may kumpleto ang lawas. So ingon ni anak mga kaigsoonan ko ang senaryo sa atong kapanahonan karon. Negative man sa imuhang pagtanaw, pangit man ang mga panghitabo sa ato ang palibot karon. Pero saligi lang ang Dios na He is able sa ako nagkikaingon to turn it upside down. Kung unsa ang kapangit sa atong kapanahonan, ang Dios adunay maayong plano alang ni anak mga kaigsunan ko, alang kanato ng mga nahigugma kaniya. Ayaw kalisang, ayaw kahadlok, para na ang peace of mind mga pabilin sa tagsa-tagsa nato ang mga kasing-kasing kinabuhi. Ako bitaw sa hay maka akong mamalandong kung magunahuna ako sa itong kapanahonan karon sa hay. Muabot ang kahadlok, muabot ang kabalaka. Naturalmente, kung muabot ang mga kahadlok, kabalaka, mulayas po ang peace of mind. Muna nga, ako na lang pong bawion sa kunahuna. Akong tanaw na lang po ang mga maayong unsa kahay mga maayong nga buhaton sa Dios out of this ingno nato pangit nga mga panghitabo sa atong kapanahonan karon. The more excited na hinoon ko mga kaisunan kong higalaan kung unsay buhaton sa Dios, the more excited ko ba nga maghulat unsa gid kahay mga unsa gid kahay buhaton himuon sa Dios aning tanan. Negative naman gid ni mga kaisunan ko as in ning atong kapanahonan karon. This is beyond human recovery naman gid ang atong kapanahonan karon mga kaisunan ko. Kung sa balatian pa, dili na manggid ni siya maayo. Bisag pila pa ka barko ng imuhang bakuna nga gamiton. This is beyond human recovery. Dili gid ni matabang. Pero ang Dios, mga kaigsunan ko, walay imposible sa iya ha. So, the more excited ko kung unsay buhaton sa Dios mga kaigsunan ko sa atong panahonan karon. The more ang atong kapanahonan becomes pangit, the more magka-excited ko kung unsa gid kay buhaton si Ginoo to turn this event upside down. Inay makadaot ka nato, makahatag ka nato Hinuon og kayuhan. So dinhi lamang ko kuto mga kaigsunan ko kay galaan. Sayon ra hinumduman ning ako ang message sing gipaambit kaninyo karong hapuna. Tulo lang ni siya ka letter L. Number one nga letter L, limit your thoughts. Ikaduha, leave it to Jesus. Isalig na kang Kristo. Isalig sa Diyos. Ikatulo, learn to look at
the positive point of view, mga kaisunan ko kay Galaan. So, din hilang ko kutob, no? Sign out ko o pinaagi nining maong conclusion as a challenge kung wala pa ta, wala pa mo maka-subscribe sa to ang channel. So, this is time for you to subscribe my channel, no? What the Bible says God says, o kung kamo adunay mga comment, pwede ninyo na ibutang sa ubos nga bahin ang inyohang mga comment or mga suggestions or questions para nga susunod na to sa mga upload at kini nga pagahisgutan. So, muhatag sa tao gamay nga panginabuhi sa pikas lawak mga kaigsoonan ko. Okay, please stay at home and don't forget to pray for one another. Kinahanglan nato ang mga pag-ampo. Kaya encourage one another. Kay kuyaw na nga itong kapanahonan karong mga kaisunan ko. Bye-bye o pag-ayo-ayo.